Update lang tayo mga idol sa naitabo nga katong nag-viral video dito sa Panglao, Bohol. LTO versus farmers. Gitanggal na sa pwesto mga idol ang 5 ka mga sakop sa LTO na naghimo og marahas sa usa ka farmers diin kini na hospital tungod kay nakasinati og pagpanakit sa likod o sa liog o pag saka sa dugo o karon na sa hospital. O mao ni mga idol nga ang 5 ka mga sakop sa LTO gisibak na o gitanggal na sa ilang pwesto tungod sa ilang pagbuhat sa marahas sa maong farmers sa ilang pag-operasyon dito sa Panglao, Bohol. Mao ni nga tungod sa nag-viral lang video og nakita sa atong DOT Secretary Benz Dizon o paminawan ninyo mga idol ang pamahayag ni Secretary Dizon. This is without prejudice to future cases that may be filed pending on the outcome of further investigation. What the President said, we are the people's servants and not the Lord's. Kami po ay mga taong pinagawa ng ating mga Pangulo sa gobyerno para magsilbi sa ating mga kababayan. Hindi para maging hari o maging mga taga-apingan.